Gipangandoy sa nasod sa Israel nga ang saad sa Ginoo mahitabo ug ang mga timailhan sa pag-abot sa Mesiyas suma sa gitaho karon nato sa unang pagbasa nga ang mga buta makakita, ang mga bakol makalakaw ug ang mga lulid makalukso-lukso na ug ang mga bungol makadungog na sila. Mao ni timailhan nga ang Mesiyas miabot na gayud. Nasayod ta nga si Jesus mao ang Dios nga nagpakatao aron siya maoy mo hawas. Dili lang sa pipila ka mga tao kundi alang gyud sa tibuok kalibutan. Unsa may buot ipasabot mga igsoon nga ang Dios siya gihimo ta aron diha nga gihimo ta niya ato siyang daygon, alagaran, ug ilhon. Gitagaan tas kagawasan, apan nga mas gipili nato ang pagbiya ug ang pagpakasala sa Ginoo. Mao nang iyang gipadala ang anak. Aron pinaagi sa anak, iyang luwason ang tao, gikan nga kita nahiagom, naulipon, nahimong dautan, gani ang konsekwensya sa atong sala mauman ang kamatayon. O na nga ang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo mao ang pagbuntog sa dautan ug ang pagluwas kanato. Ang Espiritu Santo siya maoy mubalaan samtang kita nagpanaw dinhi sa kalibutan. Ang Espiritu Santo nga sa atong panahon karon maoy nagtudlo, nagpahinumdum, naggiya kanato aron dili gayud kita mga saag sa atong panaw sa kinabuhi diha uban sa pagtuo sa Ginoo. Una nga ang atong unang pagbasa giasoy karon ni propeta Isaías ang mga timailhan sa pag-abot unya sa Mesiyas ug nahitabo gayud kana karon sa ebanghelyo tungod kay adunay usa ka tawo nga bungol ug unya salamat kay dihay mga concerned citizen, dihay mga tao nga mi dala kaniya ngadto kang Jesus. Mga igsoon, kinahanglan nga diha sa atong pagpaminaw sa ebanghelyo magpasalamat ta sa mga ebanghelista nga nagtaho niini kay kining ilang mga taho kabahin sa mga buhat sa Ginoo. Doon na siya mga simbolismo. Doon na siya gipasabot nga gitawag natog profound spiritual message. Alang nato karon kita nga naminaw sa taho sa ebanghelyo. Una, ang pag-adto sa Ginoo sa Galilea nga milabay siya sa Decapolis. Unsa may buot ipasabot ani karon sa atong panahon mga igsoon. Decapolis represents the world, ang kalibutan nga wala maminaw sa maayong taho sa kaluwasan. They don't want and they refuse to listen to the voice of God. Mao na nga sila mao ang katawhan nga mas ilang gipalabi ang gitawag natog materialism. Ang gitawag nato sa gisulti ni Pope Benedict ang iyang giingon og the dictatorship of relativism ug ang kanang gitawag kanato sa atong panahon karong ang paghuna-huna nga ang tanan lumalabay lamang, mga igso. So mao ni siya dominant nga panghuna-huna karon sa tao nga malagmit kita usab kung wala tay maayong pagpaminaw sa Ginoo diha sa atong kinabuhi, then consequently we cannot also articulate for we are not listening to the words, to the wisdom of God. So how can you articulate
when you do not listen and hear the voice of God in your life. O kining maong tao karon nga malagmit kasagaran Dios bungol, di gyud makalitok. Kasagaran sa mga tao nga bungol amang gyud kay unsa may ilang isulti nga wa man sila'y nadungog. So kining tao ron nga bungol nga gidala ngadto kang Jesus, this symbolizes man cannot articulate because he does not listen to the voice of God. Most probably, we are listening to the wrong voice. Labi na karon sa atong panahon, daghan kaing maningog. Labi na naa ni wrong fake news. Nya madala ra ba sad ta? No? Nya magtuo ta nga kini mao ang gusto. Nya kumbinsido ka ita. Malagmit, madala ta niining daghan kaayong maningog ug kining maong tingog nagdala og pakak. In other words, sa atong panahon karon tungod niining batasan sa gitawag og the dictatorship of relativism, diin ang gipasabot sa Santo Papa, ang sukdanan sa kamatuoran nag-agad sa akong kaugalingong paghubad. That as a person, I don't recognize that there is such thing as absolute truth. Kanang kamatuoran nga gikan gayud sa Ginoo, di gayud nato na mausab mga igsoon. Kay ngano man mao kana ang kamatuoran. Apan subo nga pamalandungon nga ang tao karon naghimo siya og laing paagi sa pag-qualify, sa pagdawat ug unsaon niya pagsabot ang kamatuoran. Ug mao kana ang batasan sa tao karon nga ang paagi sa pagsukod sa kamatuoran nag-agad sa akong kaugalingong hubad sa kamatuoran. O kinahanglan magmatngon taan ni tungod kay daghan kaayo kini karon sa atong palibot. Social media, fake news, internet, mga igsoon. Mao nang lisod kaayo nga kung kita, if we are not grounded on God and if we do not listen to the voice of God through the teaching authority of the church, nga gitawag natog magisterium, mao nang malagmit, madanita ug madalata niining maong batasan ug kinaiya sa kalibutan. Mao na nga ang atong Ginoo ningadto siya sa Decapolis kay ang Ginoo nianhi man gyud siya. This symbolizes that God came not just for a few but rather nianhi siya alang gyud sa kaluwasan sa tanan. Ug kaning iyang pag-adto sa Decapolis nagpasabot ni nga ang Ginoo mianhi gayud siya aron pagluwas sa tanan. Salvation is for all. It is not just for a few, but rather it is for all. Ugon niya, ningadto siya, gidala ang usa ka tawo ngadto kaniya, and for me, this is a presentation. This is a symbolism of what we call as a church evangelization. Kana bang ikaw isip ka binunyagan, kinahanglan nga gumikan sa imong pagtuo sa Ginoo, imo untang dadon ang ubang mga tao nga nangawa, ang ubang mga tao nga nagpakabutabungol sa Ginoo, og imo silang dadon ngadto sa Ginoo. Ug tan-awa sa diha nga kining maong tao nga butag bungo, nga kining tao nga amang ug bungol, sa dihang gidala siya ni Jesus, gikulkog sa Ginoo, gitutuan ang iyang dalunggan ug nanghupaw ang Ginoo. Nindot kaini siya nga
gesture sa Ginoo, mga igsoon. And according to Bible scholars, ang pagkulkog sa Ginoo sa iyang tudlo sa dalunggan sa tao, nagpasabot ni nga si Kristo, siya mao ang punuan o kita ang sanga. Nga kung ang sanga mubiya sa punuan, dako kay puruhan nga mamatay ang sanga. In other words, Jesus is the source. He plugged into the life, into the ear of that deaf man. O kini nagpasabot nga si Kristo siya ang tinubdan sa kinabuhi, sa kamatuuran, sa gugma sa Ginoo, mga igsoon. Ug unya ni ginhawa siya glawm. Nga kini, mga igsoon, nag-illustrate sa Santissima Trinidad. Diin ang Santissima Trinidad nagdala og kamatuuran sa kinabuhi sa tao. Di ba? Pagdala sa maong tao ngadto kang Jesus, nihangad siya sa langit, anya iyang gikulkog ang iyang dalunggan, ug unya nang hupaw siya. This is the dynamic of the Blessed Trinity. The Father, who is the source of everything, of creation. The Son, the Lord Jesus Christ, He came to save us. And the Holy Spirit, for us to be sanctified. Aron nga kita, in His kalibutan, gibalaan sa Ginoo, pinaagi sa Espiritu Santo, dili gayud kita mangawa sa atong panaw sa kinabuhi diha sa atong pagtuo sa Ginoo. Talagsaon kining maong ebanghelyo tungod kay sa makatulo lamang nga gitaho nato nga ang language of Jesus is being used, the Aramaic word that is the official language of Christ, Aramaic. O karon dinhi niingon ang atong Ginoo, epatha, be open, maabli ka. Ang laing gisulti sa Ginoo nga Aramaic, katong niingon siya, talita kumi. Sa ato pa, inday, bangon. Ug dito sa krus, niingon siya, Eloi, Eloi, sabachthani. Mauna ang tulo ka paagi nga ang Ginoo iyang gisulti, igitaho nato sa mga ebanghelista ang official language of Christ. Ug karon nadungog nato. Nganingon ang Ginoo, Ephatha, be open. In other words, unsa may buti pasabot ani nato karon sa atong panahon, mga igsoon. Open your hearts, open your mind, open your life. Let Christ reign. Let Christ be heard in your heart, in your mind, and in your life. Aron kung kita makadungog ni Kristo, then we can articulate, we can verbalize, we can proclaim, we can announce the message of Christ. Ako na ning siging gibalik-balik. Hinaot po unta sa 365 days in a year, siyaro bisag usa lang lagi. Karon tuiga, 500 years of Christianity, gifted to give. We are gifted to give. We should be gift to others. And what gift are we going to give to others? Of course, the message of Christ. And how can we give the message of Christ? Then we have to listen. We have to open our mind, our hearts, our life to Christ. Bisag usa lang, no? Dadaan ninyo sa Ginoo ang maong tao aron sama niini karon dinhi sa ebanghelyo sa dihang gidala nila ang kadtong bungol nga tao. Niingon ang Ginoo, epatha, og unya na ulian, nakadungog pagbalik kadtong maong tao, mga igsoon. Daghan ka natong maminaw apan wala makadungog. Naasay uban nato nga nakadungog apan wala maminaw. Mas nindot nga naminaw ta ug nakadungog. Nakadungog ta
samtang kita naminaw. Ang buti pasabot ana mga igsuon nga unta sama sa pag-ingon ron sa Ginoo pata, let us open our heart, our mind, our life to the message of Christ, and we are able to articulate, makasulti ta, makapadanga ta, makataho ta sa mensahe sa Ginoo kay abli ang atong kaugalingon. Manindog ta, gatong